Gikinahanglan nato si Jesus nga maghatag og kahulugan sa atong kinabuhi. Daghan sa mga tao ang wala natagbaw sa ilang kinabuhi. Pipila ka mga tao na sakpan sa naandam nga adlaw-adlaw nga pagkinabuhi ug wala gyud makakitag katuyuan sa ilang kinabuhi. Wala sila tumong ang uban nagukod sa ilang handom. Mga tumong nga gagmay ra gyud kaayo ang ilang nakabuot. Kadtong nakadakop sa ilang mga gusto, mapakyas tungod kay wala kini nagdala sa kalipay nga ilang gihuna-huna. Pero masaligon kong makaingon nga si Jesus naghatag og tinuod nga kahulugan sa atong kinabuhi. Ang atong panahon dinhi sa yuta limitado kaayo ug ang panahon nga atong nabatunan mao ang paghalad sa Dios nga naglalang kanato ug sa manluluwas nga namatay alang kanato. Nag-ingon ang Ecclesiastes 12 verse 13, "Fear God and keep His commandments, for this man's all." That's what our life is all about. What is it that gives us life meaning? Ang kamatuoran sa matag-adlaw kita na buhi alang sa usa ka tawo nga nahigugma kanato og nagpakamatay alang kanato. Kinahanglan nato si Jesus alang sa matag-adlaw nato nga kusog. Ang ubang mga problema dako kaayo alang kanato. Nagkinahanglan kita ni Jesus sa pagtabang kanato. In 2 Timothy 4:16 and 17, "But the Lord stood with me and strengthened me." Usa ka makahupay ang pagkahibalo nga si Jesus mubarog uban kanako og muligon kanako. Kinahanglan ko si Jesus para sa maayong kahimsog sa pangisip. Ang Philippians 4:6-9 nagtanyag sa hingpit nga reseta alang sa maayong kahimsog sa pangisip. Nagsulti ka nato sa upat ka mga butang. Una, ayaw kabalaka sa wala. Ikaduha, dad-a ang tanan sa Ginoo sa pag-ampo. Ikatulo, hunahunaa o palandunga ang hustong mga butang. Ikaupat, pagtuman sa kabubuton sa Diyos. Ang resulta, ang kalinaw sa Diyos nga labaw sa tanang pagsabot magbantay sa atong mga kasing-kasing og huna-huna pinaagi ni Kristo Jesus. Kinahanglan ko kana og ikaw usab.